Bye bye mama. Bye mama. Bye. Mama bye. Mama bye. Mama bye. Yung bata na yayay. Luwi kayo. Yayay. Oh, aki na yan. Yayay ang bata. No, kani siya oh. Yayay. Kani siya, wala na siya mayayay. Kana. Wala siya ba? Good morning na. Good morning mga kablawiks. Good morning mga kablawiks. Inday. Oh, Inday. Good morning Inday. Ut. Inday Ria. Ria Rose. Ali Ria. Isa yan na. Ito habat pa oy. Habat to, habat. Ito habat pa oy. Ito habat oy. Ha? Ito habat oy. Ito habat oy. Ini arago. Ini arago. Ala labay bas. Oh, ito habat ba oy. Habat. Ulod ata. Ulod ata. Hindi na ay. Nindot ana oh no. Hindi ay. Nindot ka na oy. Maigo naman sa mad, maigo naman sa mad to. Maigo naman sa mad. Sibog ko ande kay maigo naman sa mad. Oh, sige ma. Ayaw lang. Ayaw lang. Ang laban lula, tagang labanan. Ang labanan lula na. Ko, dak ko. Mendak-dak dong. Ayaw. Bakilid ma. Ha? Bakilid. Mbog ko. Tod. Tambog ka. Tambog dong. Hello mga kablawiks. Ako'y bilin sa kung santay. Kung bata nga si Kiantoy. Liho kayo mga kablawiks. Yayay man siya mga kablawiks. Yayay. Bum babae. Yayay. Bum babae. Bum bum. Bum bum. Lagi bum bum. Huh? Baso Marcelo.